Nakabaton og mga equipment ang mga mag-uuma o mga mangingisda sa 7 ka mga munisipalidad sa Sarangani Province gikan sa probinsyal nga gobyerno. Tinguha ni ini nga masuportahan agriculture o fishery sector sa probinsya. 15 million pesos kantidad sa gipang-apod-apod nga mga makinarya ug ekipo. Gilangkuban sa 22 ka corn shellers nga gipunduhan og 7.7 million pesos. Dugang 30 ka mga collapsible dryer cases o ban sa grain bags nga 1.5 million pesos ang pondo. Gihimo ang turnover ceremony sa Fitch Center Capitol Compound nga gitambungan sa mga opisyal o lokal nga gobyerno, municipal agriculturist o mga lider sa asosasyon. Gipasalig sa provincial government ang paghatag og praktikal nga mga solusyon sa panginahanglanon alang sa rural communities. Kini nga mga inisyatibo nagpakita sa nagpadayon nga mga paningkamot sa paglambo sa kalidad sa kinabuhi o mga oportunidad sa ekonomiya alang sa mga mag-uuma o mananagat sa Sarangani.